Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Matagtaw ning ibabaw sa kalibutan, lain-lain ang panahom sa kinabuhi. Sama sa usa ka tawo nga naggilak-gilak ang sinina. Matod pa ni Ate Press, Dili tanan mo kilak, bulawan. sama nga nagtuo ka nga naabot mo na ang kinapungkayan sa langit. Pero matod pa ni Ate Press, Ayaw ipa ang piso, samtang kini itlog pa. sama nga doon na kay gikawilihan ning kalibutana, nga matod pagihapon ni Ate Press. Wala kapuslanan nga hilakan mo pa ang patas nga nausik. Kun Ako Ang Pasultihon. Na kumain buntag na itong tanan, kumusta ka mo? Nga nagpamati ka ron, tibok kabisay ng milyang aniyan. Sabi ko po sa inyo lagad sa kanginan. Trifon Morales and then, may partner ka ba ako? This one dito yan. Kumusta? Asap ito ha? Always say a prayer. Nga itong panalangin mo yung unas tanan. Lord, thank you kay Lord. Siyang gihatag ka na mong grasya. Matag-adlaw. Huwag nga magpangandoy, Lord. Kaunta, magmalinahon ang tibok kalibutan. Thank you, Lord. Salamat. Asap, Gid. Bueno, kisunan, dito itong timanon karon nga magtatampo ko no piyadakin sa kababay nga nagpatago lang si Andrea. Kini gibawatan udo sa radyo ni Ray Aureliano. Kisunan ang atong sender si Andrea. Kini akong problema bahin ni sa kong bana nga murag na usab ang iyang mga lihok ba tungod kay wa matuman ang iyang gusto. Pero aro inyo yung masabdan ang istorya no, ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Stupid Cupid, you're a real man guy. I'd like to clip your wings so you can fly. I'm in love and it's a crying shame. I know you are the ones to blame. Hey, hey, set me free. Stupid Cupid, stop peeking on me. Tang, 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 ta na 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 na. Ah, dog! Oh, kapuyay! Huwag ka sabot exercise? Delikado na imong gibuhat. Uy, mag-bruise ka! Ha? Ano saan yun? Sayaw ka niya? Makuha ka ng batang ko. Ay, di na yung taon ni makuha dong. Uy, kay dako naman yung taon ni mo. Pito naman ni kabuhan. Unyang mupitaw na kabuhan, simba ko mabunda ka niya ng siksaw-sayaw ni mo. Maunsa niya ka. Pabatlo manuong ka niya. Uy! Ay, ingon magud sila gud nga mas maayo nga exercise kuno daan mag-exercise para inig panganak nako dili ko kuno maglisod. Mag-exercise. Stretching lang ayaw ng sayaw-sayaw. Kadelikado, bata. Ay, unsa may nakadelikado anak gud wa man ko maglukso-lukso gud. Uy, hibaw ka ba sa nitabo ni Nita? Kisa nita. Asawang nito ba? Ah, kato yang inahan sila ngati? O, Kay ngano man di ay si nita? mabdostos Nita. Nya. Unya kay may tuol kaya ng ilang giingon nga exercise. Apel sa sumba. Ah, unya. Hibaw ka kung sa itabo Nita. Naunsa mas nita? Tuasa mo di. Oh, maayo na hinuon kay pagkabutang di ay. Sa Adin Island Hospital ba? Aha. Idali tawag dari to kay may sakit to ng tiyan mao to nga naaghat. Pagdam nga tao niya naahat pagpanganak. Ha? Ang bata paggawas na bungi. Uy, ngano man? Ayaw. Ah, musayaw lang mabungi ng bata. Ang sulti ko no doktor kay kana di ko ng bata sa sod sa tiyan magtiko man na kunya ang kamot ko no anak nila naa sa ilang baba. Murag pag nagsupsup nag kuan supon Yeah. mao nga inigsayaw-sayaw kuno inahan ang bata kano sod sa tiyan mura sag maguntol-untol. Unya ang kamot kinahanglan dapat may baba. Maduso siyang tudlo ang iyang tudlo masuso sa may simod. Unya kay homok pa man kayo na mao nang paggawa sa bata bungi na. Ya, gusto ka? Kami ko na lang atong anak ni gawas. Dili, uy, ngano gud taon. Pero ngano lagi dong ang anak ni Tina wa man lagi. Tina ba? Asawa kong Tino. Ha? So, kung nga naman. Paswit man na sila si Rita sa Zumba, no? Pag mabdos po ni Tina, nagsige po nag-Zumba. Pag-awa sa iyang anak, wa man lagi mabungi. Wa lagi mabungi, pero may dako ang lungwag sa ilong. Uy, may na lang, kay wa mabungi, ni dako orang lungag sa ilong, okay ra na, uy. Ang tanong kang gano'n. Ngano di ay? Kaya ang bata sa dito pa siyang tiyan, nagtiko-ko siya. Anya? Pero iyang kamot, wa man matumong sa iyang baba, dito man sa iyang ilong, mao nang pagsayaw-sayaw sa iyang inahan, ang tudlo sa bata at tumuso sa iyang ilong. Mao nang paggawa sa bata, pwerte na ko ang lungwag sa ilong. Ang imo ay? Gigi. O sa may tabor bata, ha? Ikaw yung sad anana, ha? Ha? Sige. Hindi, Sayaw niya. Hindi na lang ko musayaw, mo kanta na lang ko. Spaghetti pababa, bababa ng pababa. May pa. Spaghetti pataas, pataas, kanta lang. Ayaw pataas. siya sayaw, may pa. Hoy, Onyong, kanang imong asawa pa, isuroy po na, oy.
kuyugi nga maglakaw-lakaw sa gawas. Painiti po na. Kay makatabang kayo na niya og sa bata nga iyang kisabak. Na, saan na magsuroy ana? Mabuntag, tagdugay man ang tuog lagi, dugay sa mata. Ay nga nung dugay man sa siyang matog, mag-unsa pa ba ni ay na siya Duwag cellphone eh. Duwag cellphone, ML. sa email. Kwarta padala. Uy, mobile legend, mga games. Awa pinakug-unsa. Di mo nang badlongon. Kay bida, first baby baya na ninyo. Unya ra ba ka ng unang panganak, maglisod na ba gud na. Kaysa ikaduhang ikatulo nga mohanoy na lag. Kana di pa na mohanoy. Oh, lagi na ako yung sultihan sa awan ako. Ayun na lang paduaan nag-mobile sa na mobile legend. Kato na lang duta. Bungot ito'y. Ay, iya kung... kunti nga. Punyong... Uy, punyong ganahan, mga nakatingali ko, uy. Ay, what's the matter? What's the matter? Karoon din ako sa hospital, kay mga anak ko sakit. Agay. I know. Oh, ito! Nay, patay! Nay, mga anak ko, nay! Nay, mga anak ko! Yung nayabag yun ka ako'y mga anak dili ikaw. Oh, di, nay! Mga anak ko na nay, madali, nay! Nay! Agay. Oy, nga nung nilahitabo ha. Dali, nay! Nay, mga anak na ko, nay, dadako na yung hospital. Nay, baliw kong kawan kong taksi, nay! Agay. Marusip. Oy, taxi! Pagdali! Taxi! Nay, why taxi nga mo agi dito tungod sa bahay nato. Nay, gausa. Oo, di ayoy. Dali, nay. Nga nung ako may nagawag ko, ikaw tawag dito. Ah? Yung pagdali. Agay, agay. Agay. Dali, magtawag kong taksi! Taksi! Unsa naman ni kasakit? Asa naman ni Sponyong mga anak na gyud ko? Oy, relax lang, relax. Oy, tunas po niyong nagtawag ng taxi. Ganina raman ni taon tunay, wag yun siya kakitag taksi. Sakit naman ani. Ay, nga naman ni kasakit. Ano sakyanan, nay? Ano sakyanan? Dali, taksi ako. Wala gi ko kadungog lagi nga nay taksi nga ni Hunong. Wa man ko ito, nangaging taksi niyang barangay sad, wa man sad kuno iligid ang lang sakyanan. Unsa naman dahil ang nakuha ni mong sakyanan. Trisikad lang, trisikad. Wag na. Matapos ka na yung asawa una dito sa ospital. Agay. Kasi sa karsada Oh, yung sakit. magkaanak yung mga asawa po niyo. Nagapanganak yun ko ug babay ang una namong anak. Hangtod ginilabay na sa dang usa ka tuig, nagmabdos na sad kus ikaduha namong anak. Hini ha. Hini ba sumuslide ka? Hina na. Asa days inday tintin. Tapos gawas, isoroy ni nanay. Ay, kalisod ba ining magmabdos ta, uy? Paita, uy, di palang lami, ay. Ha? Di palang lami, kay yung isurrender. Sige lang, nay. Og, ang anak na gani ka, sa kaduha rin mong anak, mo undang na ta. Inyong babae lang gihapon. Himo lang yapot Kinanglan doon na guti anak nga lalaki. Para na ako junior Oy, Andrea, hinahinay sa taon mo, eh. Kasunod ba ng inyong pagpanganak, oy? Butang isa na niyo gap, bisag usa lang katuig. Na, di mahimo na uy. Usa dili mahimo. Dili mahimo nga dili may mga naknay, kinangandoy si punyong og lalaki. May lalaki ning bata inigawas. Unyag di laki. Aw, og dili lalaki. Aw, babae cute na. Natural. Inahak man ning bata. Easy ka lang diha. Basta kay di gid mo unong si punyong nay kundi may mga anak og lalaki. Sa? Iyabag. Unyag mo butag na po ang inyong anak. Kay pulos gapon babae, magsige lang dahil gapon mo. Ay murag dili na nay kay maglisod na si punyong og igo ana. Nganong maglisod man, manang maglisod man sa igo. Aw, syempre mapiko naman iya ha. Aw, kana og dili madagtukuran. Ay, pwede din ang tukod-tukod nay. Oo nga, di man. Katubitaw sa aning tatay ni mo, magamit man tugtukon. Si tukod nay. Ay, tukon ba? Tukod ba? Tukod. Ah. Gamitan na nagtukod para di mabaog, di mapiko. Unya ka na makaigo gyud. Aw, igo man. Pero usay masipyak ang tukod na mao'y muso. Ha? Yan nakita ato nay bungutag ko sa iro anak good.
adlaw nga nanganak na ko sa ikaduha na mong anak. Agay! Agay! Relax lang, agay. Andrea, ha? Oh, Focus Oh. lang, focus lang yun. ah, Oh. sa imong nakuha dong taxi! Dari sikat gapon. Ah! Manganak na yung kuha niya! Ah! Gwanta lang, gwanta lang. Niya ang hospital na yun. Agay. Nakasunod na sige. Guard. Paliw ko wheelchair. Oh, street air guard. Masuk na yung mga anak eh. Oo, ang wheelchair lang paliw, be. Nanganak ka ba ni boss? Day. Boss, nanganak na yun, boss. Amo niyo. Oh, Kawawa ni ako sa sikat ng anak. Okay na namin sa'yo. May ganit, kinakasugit ako kasgate sa ospital. At itong yung miyagi, wakabot at suod. Narinig sa gawas, nanganak yun. Tricycle gyapon, isakyan na to. Ako bitaw gihapon to. Bah! Ang duha na ko ka anak, dito gitaw na ako na anak sa tricycad, kay wa lagi sakyanan. Unya, pila may sugilanon, nakagawas na mi sa ospital. Uy, ang among baby. Ka-cute sa among baby. Hoy, punyon. Unsa man ka diha? Ha? Mura man kagwa malipay. Cute kay imong baby, oh. Wala siya malipay na uy, kay babae man ang ikaduha. Laki man iyang gusto. Oh, sa sunod, basin malalaki na. Napasagdiin na siya, uy. Pagbuot pa na siya. Di man hinoon malipay kung sa ihatag sa Ginoo. Da, mawara na. Pero unsa man, may handam na mong pangalan ni Inday Gamay. O nay, ang magawang ani si Inday Taririt. Nya kini siya si Tididit. Uy, ngano man na? Kadaghangan, nganong ka na man yung inyong ingan. May history man gud inay gud kay kining kinamagwangan sa tricycad man ni Miyot gi anak. Nya angan sa tricycad ni Miyot kay Taririt man, kusog man kay mudagan, Tiririt ang kong agi. Maong ginganlan na lang namo og Taririt si Inday. Kay dito man siya natawo sa tricycad ni Miyot nga ang pangan Taririt. Nya kini siya ron, dito man natawo sa tricycad gihapon ni Noy Mumoy man. Nya angan sa tricycad ni Noy Mumoy kay Tadidit man, kusog man kay ngubusina. Mao na nga ginganlan na namog Tididit. Unya pila may sugilanoy, nakita gihapon nako nga murag kuwang gihapon sa kalipay ang akong bana kay lagi pulos babay ang among anak. Gusto bid sig lalaki. Mauto nga nagpatambag ko ni Mano Timi. Sos. Kagamar kag ayan ang inyong problema, Inday. Di ni madagamay Mano Timi uy kay ang akong bana murag ikapoy naman, murag wa na igana. Ito, bangka. Pero ang akong itambag ninyo, maghimo ka ni mong bata. Naaragunan ninyo. Arias mo problema si Istay ay. Akong kitambagan si Istay na kung gusto gani mong anak babae, kinahanglan nga inikat-kat sa inyong bana, ari sa manukat sa tuo, o nanikahuman, ari manaog sawa. Tiknot ha? Kung gusto yun mong magkaanak o lalaki, kinahanglan magagikan sa tuo ang bana inikat-kat. Unya manaog ariswa, ha? Kung gusto mo lalaki nga anak, mao ko tunda to akong itambag. Mao na kibuhat nila ni Istay man no. Oo, awa. Di ba nag-anak silang laki? Pero ngano lagi man no nga nabayot mo na ilang anak. Dili mo balot, nga iyang bana, may hunong mas tunga. Di na balot, hinuon ang resulta. Pagkakidward good. Mao to nga tungod sa tinguha namo nga makaanak yun mig lalaki, among gituman ang sulti sa tiguwang. Unya miabot ang panahon nga nagbablos nako pagpanganak na. Dumpon yung Na, wadiri mong bana, to amilakaw. ha nga naman. Asa ka mong baby nay? Ana sa imong kilid, oh, natuog. Unsay bata naman nay? Lalaki? Na, babae gyapon. Ah, Mo tingali hinungdan nga milakaw tong bana mo. saan man ako nay uy. Di man ko makabuto kung say among anak. Pataka na mo sa tiguwanga uy. Wa gani siguro gatuon to niyang tiguan. Ha? Ambot kung sa buhaton ato si mambana. Kinuo ko. Masabay buhato niya sa tiguwang nay. Ambot lang.
gisung gyud niya ang tiguwang kay ngano kunong babay gihapon ang among ikatulong anak nga unta gituman man namo iyang advice perting sukuha sa akong banas tiguwang. Muna akong problema kay murag wagid malipay akong banas sa among anak nga pulos babay. Murag makita nga kuwang gid ang iyang pagmahal sa among mga anak. Unsa kong buhaton? Unsa man og kamo ang pasultihon? Andrea. Good morning na to tadan. Sa tadan to mga kaigsunan pud nga inom sad sa tuwag said Padyawan Coffee Mix. Mao na pinaka the best nga imno na to kun padung ta sa opisina para lagsik unya abtik ang atong kalawasan sa atong said Padyawan Coffee Mix. Nga naarsa na sa butika mapalitan na ninyo. Ang katuwa pa kasuway sa wire ninyo. The best kayo lagsik kung kayo mga anak atong mga idaran. Mga trabaho mga 30 na to sa mutrabaho, basta kutob sa mutrabaho. Inom ta og said Panyawan Coffee Mix. Mao na the best gyud kayo. Salamat! Ay, bam! Ito mga celebrities ko, Jake Beauty. So, users, ayaw ko makalimut ha. I-maintain lamang ninyo. Papagali ay. Oh. O, ikaw pa istorya ati pres. Ikaw sa'yo pasalamat. Oo, pasalamat di ko sa tanan nga nagtumar. Nag-maintain karon og Said Panyawan Oral Capsule, Said Panyawan Oral Capsule with garlic, Said Panyawan Oral Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ayong sipyata pag inom kada adlaw, katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka mukaon sa imong pamahaw, inom na daan, ug usa ka kapsula sa Said Panyawan Oral Capsule. Inig paniudto nimo mao gyapon. Usa gyapon ka kapsula sa Said Panyawan Oral Capsule imong imnon, unay ka mukaon sa imong paniudto. Ini gabi mao gyapon, usa gyapon ka kapsula sa Said Panyawan Oral Capsule imong imnon, unay ka mukaon sa imong panihapon. Ug alang na itong problema kayo bahin sa kidney o UTI, di na taangang mabalaka o makahadlok. Tungod kay diyo na makapaalibyo ana, diyo na makatambal, makaayo. Anong atong gibati bahin sa kidney o UTI, kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha, alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Okay, sa tanan itong mga igsunan, thank you kay ninyo sa tanan nga kamo ang naghimog number 1 sa tuang said Lady Bituel. Kana tungod kay sayon magyud mo nga tinuod kini mo wagtang sa itong panuhot, maol panikit sa klawasan, barikos bench, katul kutos kabataan, ilikay pagyud ta sa dingki sa ato ang said Panyawan Lady Bituel nga ana ra mapalit sa butika o wa sa butika, diretso na ta sa Shopee. Bam! Tingnan na ba? Kayang bambina, matingod. Salamat kayo ha, nining taga Everest Style Mart. Thank you kayo sa inyo mating pamina. Ma'am Dina, Jesene, Fatima, Sawana, Janine, and Elda o Jerlyn. Salamat kayo ha. O, imintin naman na ito ha, atong celebrity ko, Jake Beauty Zoom. Ipakapin pa sa wanted ko ng boyfriend. Bayot! Ang atong celebrity ko, Jake Beauty Zoom. Doon na kini mga sangkap ng glutathione o papaya extract. Doon na sa kini sila natural moisturizer araw magpabiling younger looking o kutis artista ng atong mga panit. Ha? Panalitan na di pa namin yung mga murag doon na pugis-pugis, murag doon na lagom-lagom ang imong aping o di ba ka ang imong dapit sa may liong. Tanaw ni mo, murag dry skin ang imong mga panit. Paminaw naman ka mo, imintin naman nato atong celebrity ko, Jake Beauty. So, unya panalitan o mapalit ka, pagpangutan na naman diha sa mga butika, no? Ayaw lamang nananae magrugmag suri-suri, kaya basin unyang dili, sakto, dili, original ang inyong mapalit. Ha? Thank you! Ate Pres! Okay, alang Goliath, nakorda, thank you kayo. Ang ato sender ka doon? Ang atong sindera Ate Pres si Inday Andrea. Andrea. Oh, kini si Inday Andrea Ate Pres sigilan silang kanak ubay siyang bana. Huwag yun sila kanak laki. Gusto siyang bana lagi taon nga makaanak silang lalaki. Mo tuno patudlo sila sa albularyo. Tudloan sila sa albularyo. Ariagiswa or tuor gana. Ayaw lagunong sa ito nga kay mabayot na. Anya, ari gusto o ariswa abot gyud sa tudlo sa albularyo Ate Pres nga babay magyapon nila Babay na. Japon. Oh, ay sus giadto sa giadto ang albularyo sa bana Ate Pres. Yeah. Wa nila may baw eh. Og yun sa to iyang bana ta, og sa yun sa iyang bana ang albularyo. Gi kulata to kugun sa to dito. Kay diha pa man sila si Andrea Hospital. Sunod na niya ipakuan ng sumpay kun unsa. Ako, Goliath, dili ang ikulatahon niya. Tinoo day. Tinoo day. Wa may pa na to nga. Unsa may sa taon na na? Dili ang mga ulata. Di ba sila tinuod Ate Pres? Nga ari Oy, ikaw ko ano lang na. story-storya na na. Storya na lang Pabilib na. na.
Pero ang tinuod na di ka kabuot kung sa ihatag Ginoo Mao ang na. imong anak. Dito ko sa paambit Ba lang. bambit ba be? Unsay Ari anak? ka diri sa balang kasulatan, balik ta sa Genesis, Old Testament. Kapitulo 4, versikulo 25. Unya, nagkikhilawas na usab si Adan sa iyang asawa nga si Eva, og nanganak og batang lalaki. Si Eva miingon. Ihatagan ako sa Dios og anak ilis kang Abel nga gipatay ni Cain. Inikabot diri sa kapitulo 5, versikulo 3, sa nagpangidaro na si Adan og 130, nataw ang iyang anak nga lalaki nga liwat kaayo niya ug ginganlan niya Seth. Kani sa Old Testament ha? Kung moari ka diri sa New Testament, Lucas 1, versikulo 30. Dingon diri ay. Ayaw, miingon ang anghel kaniya. Ngadto ni Santa Maria ni. Ayaw kahadlok Maria, kay gikahimut-an ka sa Dios. Ikaw magsabak og manganak og usa ka batang lalaki og nganlan mo siyag Hesus. Karon, Unsa man be? ang problema nila kay sige silang handom og anak laki apang Laki. puro gyud babae. Di ba gilitok nimo giniha Goliath nga ang pagbuot sa Ginoo? Sa akong gipangbasa dire, wa gyud mo reklamo sila sa Adan ug si Eva, hasta si Maria wa gyud mo reklamo nga dili di babae akong ianak. Wa gyud sila mo reklamo nga niya nagsulod ang basa puro gyud mga anak laki mayon tas Eva nga Adan, babae ni putong anak bi. Wa gyud mo ingon, ayaw pagmahay kay kana bitaw kuno ultimo Goliath kana bitang butang nato. Babae nga gi-rape, unya mo mabdos. Moingon nga anak nis kanang pagkadisgrasya kay dilugos ni mabdos. Kanang kunong binhi nga tao Goliath mo manilabot. Kaya mga binhi kuno nga mataw sa sabakan gibinisunan man sa Ginoo. Balag anak siya glogos. Bro ingon anak. Ang lato ko istorya ba nga ang usa ka binhi ka maumol mahimong bata o mahimong anak pagbuot yun sa Dios di gyud ta kahimong kita maumol og anak o hatag kay nabuhi. Bitaw tinuod. Mao nang ayaw, adya ayaw pag mahimahay. Aw kisa to yung bana. Ang yang bana mo Kisa nga siyang bana. punyong man guro. Yung ay pag mahimahay. Unya kapait kay wa gyud si anak bisag giunsa niya. O kuyawan sa siya managop kay ang yahan niyang mga kabtagan binuangan niya. Binuangan lang. Kuyaw, tinuod. Tinuod na kana lipay kay ka nga na kay anak kay maunay tinuod nga bandit din sa kalibutan ang imong mga anak dili ang kwarta. Tinuod na kay kwarta o ni kamatay nimo og kuan kay sa miyayong nimo. Sim kuan nimo kay anak. Bisag unsa ihatag sa Ginoo, Unsa duwata niyo? Normal. Ang importante normal. Ang bata nga naa nimo. Kana kali si kisa na Tuesday pangilinan mao siguro na. Kalawa yung anak. Dili Tuesday si Kindi. Kindi? Kindi. Hindi pangilinan. Tanawa na yung anak. Si Pinangga kay niya. Kindi lagi? Kinto, yung anak. Wala pa may kinto. Dili. Yung anak ba? Angan? Ah. Wako kay Lati Pris pero pinangga gyud kay niya. Lagi? Dindot gyud kayo Pero siya. ganang ilang TikTok, ganahan ba kung magtanaw? May sige si Kindi mo daw sa iyang anak. Mayo na mayo. Wag na pasag, di ba? Makakita li ko niya ano kung higa niya ay buutan gani Kung siya. gayo, may pagkakuan niya. Kay murag di man kayo na kuan, murag arang-arang man, di ba? Tinuod na. Pero nay uban. Unsa di ay bata di ay ati pres. Di na special man. Special child. Unya, murag maay man pagkadaan niya. May pagkadaan niya ang iyang anak. Ilang po niya. Usara po rin kabuk Magit ko anak. ka ng special child nung apong amigo nagkita mi kanya dito sa Santo Niño kanang ang iyang bata ati pres no kay kanang 20 na may edad, babae. Bato pa niya. Sus, kamo ano gani may ibog laki. Ana siya? Pero special. Gawas nga special ati pres kanang daily paralyzed ako kanang wala gyud Ay. usok yung tahon. Wag usok ito. Ya ko tunulang kwarta kay paguliton. Dili gani ka malupitan ang kwarta wag gyud batanan. Ay, kuan na sa murag kuan na kanang Paralyzed sa Oo, kanang- sugan mo na pagkabata. Na klase sa yun anak nga. Wala wag gyud si kusog batanan. Oo. Wata na Pero niya. maibog na. Taas na bang kulog, taas na bang pagkababae? Oh, yan. So, waman yun. Sakripisyo kay mga pa, maligo ko. Yan ang sakripisyo. Pa, ay kung ligo aron kay tugnaw. Mo yan ako, no? Di ay. Pa, kanang, narunga ko sa nina, oy, kay makita kong dughan. O, anak ko rin taon. Oh, pero wala ka dili kalihok. Minana. Ilisan, kanoon, ana. Murag na, yun na nga ko, Yan kanang, sakripisyo kayo kung, basig ba na nagdag swerte, kay negosyante man sila buwak. Sakripisyo ko tinuod sa Servisyo, ginikanan. servisyo. Apan, wa man ta kanung ka nang ingon ana nga murag dunay pagmahay, murag ka nang
Gidawat lang nila kay kasagaran sa kuno labi negosyante ati pres. Ang una normal mo kuno na magdagswerte. Kuno, Nila. kuno. Mo na ilang istorya bitaw. Kuan basta Mao ima lang kuno. gamon, imong pagkaon Oo. ko no. Pero pasagdan ra may ganito. uban po tingali ka ng mataw, ina ng kuana nga, pobre bitaw ang ginikanan. Musta na Loy sa pait? biya. Musta na pait? Loy. Ang kanami itong pagdagan sa Sugilanon Goliath, nga laki, gusto yung laki niya, babae gihapon. Ato yung ato malayat sa wala, ato sa tuon niya, ikaw nga, pagkauman ko na, wako na malaki, pero bayot. No. Nihunong ko tunga. Ha? Nihunong ko tunga. Asa ko mo, ato ko lauro, no? Ito ako ni Hunong. Asa man? Ayaw, Hunong, ibang, kaya laban ako. Ano ka naman dito naman, no? Kara ko, ay, baso. Tiyak